as I have loved you. Whatever good you do to the least of my brothers, you do it for me. I love you with the love of Jesus. I love you because Jesus loves you. He said, I give you a new commandment. Love one another as I have loved you. Whatever good you do to the least of my brothers, you do it for me. I love you with the love of Jesus. I love you because Jesus loves you. He said, I give you a new commandment. Love one another as I have loved you. Whatever good you do to the least of my brothers, you do it for me. I love you with the love of Jesus. I love you because Jesus loves you. I love you because Jesus loves you. Grace and peace of Christ mainyo mga igsuuna na nadinhi o tanaw sa video sermon. Duha ka Sundays ta nagisgot about sa katapusan mga adlaw. Nanagita kay sa katapusan mga adlaw. Kung nagisgutan niini para maandam ta nga mo himamat niining butanga, niining rapture natong gisgutan. Para nako mo siya escape hatch kanang bitaw kung ang tanan sirado kayo niya asa kagawas mo na ang rapture na para nako gihatag sa Ginoo. Una mubuto ang iyang grabe kalagot. Suko naman yun kay Ginoo actually sa mga katawhan mo. Ilan niya nagpadayon o pagpamuhat o mga lautang mga buhat. Pero karon ubalik ta sa atong pagtuon sa libro sa buhat, the Book of Acts. Unya karon makit-an nato nga ang antong mga chapter of verses nga atong nakit-an ni-focus ang Ginoo sa kinabuhi ni Pedro, si Saint Peter. Giunsang na ang balang espiritu nagpanglihok siya sa kinabuhi ni Pedro. So basahon ako sa English once again sa atong teksto, pero una ta mo padayon mo amputa. Nangitong amahan, nagpasalamat ni sa mga nag-una kanamo nga mga katawhan sama ni Saul o ni Pablo o ni Pedro nga nagpanglihok, lidawat kanimo nila kanimo nagpanglihok kayo sila sa imong hingharian. Ug tungod kay sila nagpagamit man kanimo, daghang katingalahang butang ang ilang nakita pinaagi sa ilang mismong kinabuhi. Katingalahang butang nga dili ikalimod nga imo yung gipatik dinhi sa Biblia o Ginoo para kami ma-encourage, magasig ug malipay ug magpadayon bisan pa sa mga kalisdanan tingali nga moabot ka na mo Ginoo. Pero amahan kaniya mo kalisdanan layo ra jud kay sa kalipay nga among madawat unya pa. Ug labaw sa tanan layo ra kaayo ni sa mga mahabilin. Mao Ginoo, tabangi intang kami sa among pagsibya kay it's a finger away lang. Usa lang pagtusok-tuslok namo diha sa cellphone, amo na napadangat imong mensahe, amo na silang napahibalo kung maminaw man sila
ug dili ila na ng problema, Lord. Pero ayaw tuguti nga manubag ni sa ilang mga kalag, nga ang ilang mga dugo nasa among mga kamot, nga kung sila maadto sa impyerno ug sila ra ba dunay kabuot ikadto sa impyerno, yung makakita sila na mga nasa langit, aman magsyagit-syagit yun nga sila sa kalagot. Ginoo, Father, labaw sa tanan ang kaulaw nga amo niyang bation na nagtinapulan mi sa pagsangyaw, na nanigyo sa yon kaayong pagsangyaw, ang pinaagi lang sa social media. Father, wa na gyud may excuse nga di mi kasangyaw. Di may kaingon nga di pa mi kibaw sa Biblia. Kaya amahan, ikaw amahan, gi-package na nimo imong mensahe aron kini mapadagat sa tanang katawhan o Ginoo. Labaw sa tanan ang among market o Ginoo, ang mga Bisaya magibitaw. So Lord, daghan kaayong mga bisdak na nangita o tinuod insakto nga mga pulong nimo nga ipadangat nga to kanila kay ilang kasing-kasing o ilang kinabuhi guba og nangita sila makaon nila nga Lord lami nindot ug makaayo sa ilang pangmahuna ug sa ilang paglawas. Imong pulong kini o Ginoo. Ang mga kamatuoran nga muusab sa mga bakak na ilang naangkon sa mga lingla sa kaaway usab o Ginoo. Father, please move the hearts of each and everyone. Gamay rami. Pero amahan, makatandong ni one time na nga lilingkod, hindi ka buto sa kauras, pinaagi lang sa among pag-forward sa message, pag-share ni Ili. So Father God, cause each and everyone to be lovers, O God, of the soul of men as well. Sa mga ikonhigog mo sa kanan. We give you praise and we give you thanks, O Lord, in Jesus' mighty name. Amen and amen. Mabasa ta? Chapter 9, verse 32, magsugod. As Peter traveled about the country, he went to visit the saints in Lydda. There he found a man named Aeneas, a paralytic who had been bedridden for 8 years. Aeneas, Peter said to him, Jesus Christ heals you. Get up and take care of your mat. Immediately, Aeneas got up. All those who lived in Lydda and Sharon saw him and turned to the Lord. So, ang title na to karon is, ang Holy Spirit nagpanglihok pinaagi ni Pedro. Asa siya ng lugara? Sa Lydda. So, part 1 ni, kaya na tayo part 2 next week. So, atong sumuraison ang tulong kabutang sa atong teksto. Sa Lydda, atong makita diha ang pulong santos. Diha sa Lydda, atong nakita nga dunay healing, dunay nagiayo si Pedro. Kung nakita nato diha sa Lydda nga dunay mga nakabig ni Pedro diha sa Ginoo. There were conversions. So, magsugod ta sa atong sermon. Sa pag-travel ni Pedro nga to sa country, ang iyang giadto, doon na siya destinasyon, mao ang Lydda. So, ang verse 31, before ni ini, nagsulti na to nga ang simbahan, nag-enjoy, grabe kay nga kalinaw, na nahimo silang, na-strengthen sila, na-encourage sila sa Holy Spirit, o tungod ni Ana, daghan ang mga katawhan nga ni balik sa Ginoo. So, mao tingali ni nga okasyon nga si Pedro gigiyahan sa balang espiritu nga bubisita siya ngadto sa mga santos outside Jerusalem. Kay ang persecution ni bahara naman against sa mga followers ni Jesus Christ. So ang mga santos or saints nga gibisita ni Peter, mga Hudiyo ni. Kaya remember, ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ, ang mga unang convert, mao ang mga Hudiyo. So balikon ko, kung dunay manghambog na sila ang una nga church, ang mga Hudiyo ni, nga Kristohanon ha, Kristohanon. So mana ang libro sa Book of Acts, remember this, story ni sa pagtukod sa Ginoo sa simbahan. Story ni kung saan nahitabo sa simbahan na nagisugdan niya ngadto sa mga Hudiyo ngadto sa sinagoga, pinaagi sa pagnaog sa balang espiritu ngadto sa mga apostoles. So kaning word nga saints, tan-aw ta sa atong kuan, is hagios sa Greek, meaning sacred, sagrado na ka. Okay? So unsa may meaning ana? Physically pure na ka o morally
blameless. Now, mayroon kang morally blameless, sa pa ang imong mga desisyon, sakto kaayo. Kanang pirmi ka mabuhat na sa correct, sa right, dili na sa wrong. So, kung tanaw na ito magsuna, ang sainthood, no, kanang pagkasantos sa usa ka tawo, title o status sa matag usa o sa matag tawo nga nituo nga si Kristo Jesus anak sa Dios, nga siya lamang ang nakahimo sa makausa lamang nga sakripisyo niya, done deal na to nga sakripisyo niya sa cross sa Kalbaryo 2,000 years ago aron mabayran ang tanang sala sa tanang tao ning kalibutan na. So kani mga tawhanan nga nito ni Kristo Jesus, physically na imo sila limpyo o morally blameless, wala tan-awon sa Ginoo ang ilang mga desisyon correct permi. Tungod sa blood of Jesus Christ, maunay na limpyuhan ang ilang gikan sa ulo hangtod sa tiil. Ang ilang sulod morally is kanay mong pagdesisyon base sa imong mga kasing-kasing o sa imong hunang-huna. Ang dugo ni Kristo Jesus may nilimpyo sa ilang sulod o sa ilang gawas, sa ilang kalag o sa ilang lawas. Now, kinahanglan ta makasabot niini nga ang tao nga dili physically impure or morally blameless or guilty siya sa tao, kung guilty siya before God, kung wa siya Kristo. Hugaw ang iyang lawas kung wa siya Kristo. Okay? Now, tanaw na nato niya nga no. Now, ang kanang tao nga ingon ana, mo jud na ang tinuod natong kondisyon. Kitang tanan hugaw gud ta. Kay nga naman, ang atong physical lawas gigamit man nato sa kahugawan. Mananaw tag hugaw nga mga butang, pornography, uban pa, manghikap sa dili ang hikapon, muadto sa dili ka angay muadto, ang unang huna pirmi gatuyok ug hugaw nga mga butang, etc. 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 Amen. Mauna nga ang moralidad sa tao may kaniut-ut jud ang moralidad sa tao. Kay nga naman, ang moralidad naging prinsipyo na nimo kung sakto kung sa dili. So kung ang tao, maningon John MacArthur kini nga naminaw ko sa iyang mensahe, which is nga ka-observe jud ko nga kung magkasala gani ka, mag-anam jud ka kabuang-buang. Stupid jud ang tao nga makasala. Kay nga naman, sa sige nimo sala din aman ka ang imong prinsipyo ba sa unsay sakto, mag-anam naman siya ut-ut, mag-anam naman siya kahilis, mag-anam siya kagamay. Nga abi nimo nga sakto ni sayop di ay, din aka maka-discern, din aka makabantay ni anak. So, remember nga nung inanata, kay nature na to, kinaiyahan na to ang paghimo sa sala. Mao na nga giklaro din sa Ginoo, himo jud siya statement may tungod sa pagkamakasasala sa tao. So example niini nga statement sa Ginoo mao ang Romans chapter 3 verse 10 to 12. Gisulti dinhi sa Cebuano, kay ang kasulatan nag-ingon, wala gayoy tao nga matarong. Walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan namiya gikan sa Dios ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo. Wala bisan usa. Sumao na ang statement sa Ginoo nato ha. Nga way gyud usa ka tawo nato dinhi nga nagbuhat og maayo. Na mo bitaw na maingon ko, possible ba ang Ginoo mahimong tawo? Mingon mo yes. Apan ang tawo mahimong Dios? Dili gyud, kay dautan ang tao, makasasala ang tanang tao. So saon man sa usa ka tawo nga mahimo siyang Dios, ug ituboy nato siya nga Dios, tungod lang kay nakabuhat siya maayo. Murag, come on. Alkansi lagi ning pobre, nga ang dato ra man makahimong maayo, kay bisan pa eskwela sa mga anak, maglisod pa man gani, ang dato makapaeskwela man og daghang mga pobre, so matuboy siya nga santos. Unfair. Mo nang makita na to nga ang Bible gyud kung mubasa na kita sa Biblia, fair kayo ang Bible. So unsa man ning sala? Loathsome kanang luod kaayo sa atubangan sa Dios ang sala. Luod jud kayo. Di siya kisa ganan mo tanaw sige dinhi tai. Yamay mo daw ka style mo ka. Kahumot. Yamay ka pick up ka style, pero mo jud tan. Kalami. Ay, bigla ka tai. Muana mo ka daw, ay, tayo yung kalungod na, uy. Grabe ka tag-reaction sa tayo. Yun, anak, akaluod at tubangan sa Ginoo.
Di siya makaako og tan-aw bisan sa una-una lang daan nga wa kay nakita niya nangaon ganito niya nagsulya ta ka batain nga dili may kay uban mundang kaon nga naman namantala na sa iyang alimpatakan ang tae. Ya parang niya nagkaon sa tae bisag dili tayo ang gikaon. Grabe kayang imagination. So ang Ginoo di siya makastanog sala. Di siya makatan-aw ni ana. So kung ikaw o ako nagpadayong pagpasala, ang Ginoo wag na magtanaw nimo. Ika maayo sa para pabuhat sa akong gusto buhaton nini. Sorry kaayo ka. Kay nga naman kung nagsige kang pakasala, ang Ginoo wa magtanaw nimo, di sa Ginoo tabang nimo. Okay? So manana, we know. So we know nga kani lawas instrumento sa pagpakasala. Naghimo tag desisyon sakto o sayo pinagi sa atong moralidad. Pero mo lagi ang atong pilion gud ang sala kay ang sala nindot muhatag og pleasure. Example lang lagi ana nga ingon ko ninyo sa nindot kaayo pornography ug uban pa dinha ganahan mo tanaw ang tao. So ang human choice ang atong kapilian is always mutan-aw kog dautan, mutan-aw pa ani mga butanga kay nindot man. Mapita ng kadaghanan is wala ka na lang sa daan ng daan, no? Nag-alidyo kong iskina kaayo nya imbis akong irog ang akong sakyanan o unsa ba akong bisikleta din ha mo na ra ko o di gani may mga sige layara gilisod-lisod jud kang pag-drive yan kato dito simento man to ana bitaw mo rin sorry kaya ako sa imo dapli para murag hamugaway ang imong kay ang pleasure is mo lisod-lisod mo dyan ka ano ka mo lisod-lisod yung balhin ikay lusot din ha Mayingon nga, di ka kibaw nga driver kung di ka kalusot. Ika pa'y bati. Amen? So I hope wa na nato gamita o di tayo nana kung nata sa gawas. So manang this one time, ang decision makahimo nato sa atong physical nga mahimo siyang hugaw o ma-morally guilty ka sa Ginoo. So, akong balikon, ang blood ni Jesus Christ maoray palimpyo nato sa atong physical impurity o sa atong moral guilt. Maora dyan na. Kung guilty ka, morally ngayon ang Ginoo, kaya nito ka sa akong anak, limpyo na ka. Imong lawas, imo itong gigamit sa tanang kahugawa, limpyo na ka. Okay? Kaya di gyud na mahugasan ang atong pagkamakasasala o atong sala, pinaagi sa atong maayong buhat, sa pagka-relihuso, bisa pag-memorize sa nimong Bible from page 1 hangtod sa katapusan, bisa sige pagkag-sakripisyo, dili na mabayaran pinaagi ni ana, sige katag services, tanang simbahan imong gisudlan, di na makatangtang. Only pinaagi lamang sa imong pagtuo o pagsalig ni Kristo Jesus isip Dios Ginoo ug manluluwas nga nahimong tao aron mabayaran imong sala sa makausan lamang nga sakripisyo, maulang na ang imong pag-ila o paghinulsol mo ay makahimo nimong santos. Amen? Thus, makahimo ta nga physically pure o morally blameless sa mata sa Diyos. Now, kining nga verse sa Colossians chapter 1 verse 13 to 14, lain isa din siya nga view nga atong makita may tungod sa atong sala. Unsay resulta nini? Naunsa naman taron nga gilimpyuhan man ta sa Ginoo. Kolosas 1:13 ngadto sa 14, kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit. Remember, nagpailawom ta sa gahom sa kangitngit nga mao si Satanas. O gidala kita ngadto sa asa ginharian sa iyang hinigugmang anak nga maoy naglukat kanato o nagpasaylo sa atong mga sala. Now, kaning individual nga santos or saints, mao ni ang matag-usa nga nadinhin nila ka ni Kristo Jesus. Naisakop ka o ni-compose ka, ikaw ang nilangkob sa simbahan. Dili ang building maoy simbahan. Ikaw ang ka ng composition sa church. Nya unsa ni ang church? Unsa ni simbahan? Lawas ni Kristo Jesus na kanusaan niya gihimo gitukod
during sa Pentecost sa dihang ni-descend ang Holy Spirit ngadto sa mga apostoles nga dihay murag tongues of fire ug nagsulti sila lain mga languages na nangangha ang mga katawhan ug tungod niya na nakawali si Pedro immediately 3,000 ang iyang nagabig. 3,000 sa chapter 2 sa book of Acts. So from there, ni spread out ang church outside sa Jerusalem. Og ni lambo pagyud ni o maayo mauna nga makita nato dinhi nga naabot na sa Lydda, Samaria, Sharon, etc. So balikon nako, ang simbahan is composed sa mga magtutuo ni Kristo Jesus lamang, naluwas sila pinagi sa grasya lamang, pinagi sa pagtuo lamang, based sa Biblia lamang, sa tanang katuyuan, paghimaya sa Diyos lamang. Alone. Maura yun na siya. So, wa na ilain. Kaya di na kita kaila sa Ginoo kung wa patagin kaluwi sa Ginoo. Wa pata niya kanang gipunit, gikan sa kalapukan, di ta kaila sa Ginoo. May makita naman sa sao mo buwali, idugdog pa na mong Biblia sa imong bana sa mong mga anak. Kung wala pa na siya bira sa Ginoo, di yun na. Pero, doon na tayo responsibilidad nga musangyaw kanunay. Aron ilang masud sila una ma-pick up nila kanang mga butanga nga giimo gisangyaw sa kanunay. Kay kung may kita musangyaw si buang juga ang imong anak magdako gyud siya nga nabuang taw jud ko, buang jud ko. So magpili siya permi sa mga butanga mo, himo niya buang. Bugo ka may sa di lang ko eskwela bugo man ko. Musud man na. Pero kung isod ang mga negatibo nga mga sulti na by the way gipatay na nimo ng tawhana, unsa pa jud ka ni mga pulong sa Ginoo nga mohatag og kinabuhi ni anang tawhana. Kay ang tanang tao sa kalibutan nga wala pa nila ni Kristo Jesus, patay man ka tungod sa sala. Nahilayo pa jud ka sa Ginoo tungod sa sala. Mo na kung imong ihatag ang pulong sa Ginoo, naghatag kag kinabuhi anang tawhana, anang bataa. So kung naghatag ka o kinabuhi, manimawang patay inyong balay? Dele. Wala po ang inyong relasyon. Kaya sige mo kinatagay o buhi nga pulong sa Ginoo. Wala po. Pero sige mo hatag ng mga bati kayo nga mga pulong. Nang pinatsyan na mas matagusan, ang baho na dyan kayo ang relasyon. So mao na nga gitawag sa Ginoo sa Bible mismo nga kaning mga tawhana magitawag o saints. Therefore, kung inon ka nga santos ka, wa ka giproseso o wa ka giselect sa tanang mga nagbuhat o mga maayo din ha. Unya, sa mga, kisa ba, dunay sa mga tao kunuhay din nga, dunay otoridad nga mo, sulti kung kisay santos o dili santos. Wala. Dili na mahimo. Way otoridad sa bisan kinsa nga motawag og usa ka tawo santos gawas lamang kung siya doon na siya relasyon panaghiusa, panaglambigit, alayon diha sa Ginoo. Okay, so ang klaro kayo ang teksto. Nibisita si Pedro asa santos sa Lydda. Wa siya ni ato dito para ideklarar sila nga kamong dinhi mo tamong santos. Wa siya mo deklarar niya na. Gitawag lang mismo sa Ginoo kining mga tawhana nga nagtapok sila ngadto sa Lydda kay sila santos naman. Amen. Mo nga kinsa may magtapok sa balay nilang Jonah, di ba ilang pamilya? Iyan Jonah ang pamilya. Okay, di ba pwede nga ang mga kisang ng mga tawanan mo, di siya lagsusig mo panimalay, sa kamo tingali. Di ba may ka, pamilya ko ani, pamilya Lipitin, pamilya Behoya, pamilya, etc. Kay, mo nang inyong mga title, nagipangdala. Amen? Mga kisunan. So, saints or santos, katawan sa Ginoo, kay, sa to, naghinoso siya silang sala, nidawas sila ni Jesus Christ na Lord and Savior, naglakaw nga dunay masinugtanon nga kinaiyahan sa mga pamaagi ug mando sa Ginoo. Kay naglakaw na sila dili pinaagi sa ilang makita, not by sight, kundi sa ilang pagtuo.
Kaysa dahil gidawat ka ni Jesus Christ, ningon si, si Edmond Chan, Pastor Edmond Chan, wa ka ni give up. Wa ka ni give up. Ni give in ka. Okay? Imo gitugyan, imo gihatag. Give up ka is mura mag nawag tayo mong pagkatao, nawag tayong tanan, give up ka basta sa Ginoo, mao na gyud dili imo gi-give in sa Ginoo ang tanan nga bati ug nindot sa imong kinabuhi para siya mo ayo nini, siya mo lipyo nini, siya mo paligon nini aron mahimo kang nindot nga tao nga mohatag og pasidungog o himaya sa atong buhi nga Dios. So, katong gitawag nga santos or saints, buhi niya, dili sa patay. Nya, consistent ang Biblia niini. Kung mutawag siya mga santo sa Biblia, buhi na. Now, makita na to dinhi ang gamit sa pulong santos or saints nga nagpasabot buhi ni sila. Salmo 16:3. As for the saints, katong mga santos nga naa sa kayutaan, mahimayaon sila nga nagalipay dinhi kanako. Ako bisayo lang in English. Psalm 34. Pag-awit mo sa Ginoo, kamong mga santos nga naa kaniya, himayaa o dayga niya ngalan. Psalm 52:9. Akong daygon ikaw hangtod sa kanturan tungod sa imong gipanguhat, kay sa imong ngalan nakabaton ako paglaong, sa imong ngalan kay imong ngalan maayo. Ako kang daygon sa presensya sa mga santos. Aron magkatakanta ka dinha yung mga patay na dinha. Santos buhi yun na. Romans 1:7. Pirmi si San Pablo mo address kani siya sulap, maguna magina siya kinsa yung suwatan. Moingon gyud siya pirmi dinhi like Romans 1:7. Sa tanan nga naa sa Roma, naghigugma sa Dios o gitawag nga mga saints. Grace and peace to you from God our Father. Romans 8:27. Ningon siya nga siya ang Dios nga nisusi sa mga taga-singkasi nga nakibaw sa inyong hunahuna, nakibaw siya sa hunahuna sa balang espiritu, kaya ang balang espiritu nagpatilwala man diha para sa mga saints according sa iyang mayong kabubuton. Ephesians, ningon sa si Pablo ni apostoles ni Kristo Jesus by the will of God sa mga santo sa Ephesus. So nagsuwat siya sa mga patay, nagsuwat siya sa mga buhi, nagsuwat siya sa mga buhi. Philippians 1:1. Paul and Timothy, servants of Christ, sa tanang mga santos ni Kristo Jesus nga naa sa Philippi, uban sa mga overseers, sa mga nagdalanin ng mga deacons. 1 Corinthians 16:15. Kay bawman mo nga ang balay ni Stefanas mao ang unang mga konberto sa Akia, og ila yung itugyan ilang kinabuhi sa pagpangalagad sa mga santos saints. So kinsa si Akia, Stefanas, nangalagad sa buhi ng mga tauhan. So, ang believers, kung mamatay na ta, santos gyapon ka. Di ka kinahanglan dunay mo promote nimo nga santos ka. Okay? Ato makita ni sa Psalm 116 verse 15, importante sa mata sa Dios ang kamatayon sa iyang mga santos. Daniel 7:27. Then ang sovereign, powerful, greatness sa kingdom under the whole heaven, ihatag niya nga to sa mga santos, the people of the Most High. Nagisugod si Daniel din nga kitang tanan, wa pa tay gigharian karon. Wa pa tay dagkong mga balay. Okay? Wa pa ta diha sa presensya sa Ginoo, pero moabot na ihatag na sa Ginoo. Ini ka adto na to sa langit. Okay? So, the place nga gibisita ni Peter sa to, Lydda. So, one day na nga lakaw mas sa una, gikan sa Jerusalem. So, nga itong lugar, nakakita niya si Anias, magtutuog yun imposible, unya paralitiko in town niya, 8 years lang na, naghigda siya higdaanan. Sa pagkakita ni Pedro sa iyong kondisyon, na sinati niya ang leading sa Holy Spirit niya. Wa siya ningon nga, ampos ako. Sa pagbuhat sa ginawa ni, wala. Wa sa ningon sila nga palihog, ayuhan ni tawhana, wa sa gingnan. Pag-abot yun niya nga to, ang Holy Spirit, gi-prompt siya. Kanang bitang promptingan, murag bili ikaw, nagbuhat niya, galit lang kang buhatan na. Okay? Kung nagkasabot mo ni, nag-experience mo ni ini, kung mabinaw ka sa Ginoo, kung mayon ka sa Ginoo everyday, subuha ako, Lord, hindi ka mag-experience na. So anyway, pag-abot niya nga to, ningon na siya, giayo ka ni Jesus Christ. Wow, why pa nang si Pedro? So giayo ka ni Jesus Christ.
Unya, imong banig nga hipusa. Nakakita ta may sunan, immediate nga power gigamit si Pedro sa balang espiritu. Ang ngalan ngayang gingon, sa ngalan ni Jesucristo. Ngano mang sa ngalan ni Jesucristo. Of course, kay tao man si Pedro, di man siya, o man siya gakong pagpangayo, mga di nakabarog. No? Labi na 8 years, mura imposible na kaya nagpagbarog. Mura tayo na nagkalag. Matawag sa gingon ninyo sa una nga, nag-experience siya, nag-ibungan to sa Compostela nga sa inani, yun akong usa ka player, coach, dili coach kay, natag yung tracks ba? Dili coach tayo, masakit yung dili coach ka ng luwi jud kay coach, luwi kay gayon, pula mo na ako otos, mura jud kalaga, daw tayo ba? Nya, kanang murag tag bangira, kay lipahata man yung taong ila. Ano din, magkadawa ba siya? O, di na ka siya kakuha, anala sa iyang bana. Pag-pray na mo, the first time sa ito na kansinati ko, kanang unsa nag-speaking tongues, pa-speaking tongues ko sa Ginoo kay hibaw siya, naglibog yung sa nag-speaking tongues. Pag hibaw ko, pag-pray na ko, unsa man siya, wa di siya kalakaw, gikuha siya sa Ginoo after mga pila ka months. Lingon siya, palingkura ko, yung manahang, malingkod ka nga. Marabag, pila na siya ka, tuig din na, mura na siya, o ganang part na sa iyang igdaan, gusto na kay palingkuron. Sa palingkuran lagi ko kay ka-feel ko og init nga mura jud ko pwede jud ko molingkod. Og nilingkod jud siya. Suma lang to yung higda siya makalingkod na siya. Pero di siya ka lakaw. So gipa-experience siya sa gahom sa Ginoo hasta ko. Gipa-experience siya sa kung mga players nga nagsigang mga mata nga nung nakalingkod ang babae. So suma na nga makita na to dinhi nga si Peter. Primero niyang experience siya ang miracle mo sa to kato di bakol no dito sa sinagoga nya nangayo kwarta yung Peter kwarta wa jud ko bulawan wa ko September wa jud ko wa mo pero in the name of Jesus barog ug yung sa ang tao nagbarog-barog ug nagdaig sa Ginoo gi-interrogate si Peter kakisang ngalan nga iyong ano ba nasuko bagid sila nga naayo ang tamis balipay tas tamo ito dong kadindong imong gibuhat dong pili pa ka mangayo dihang mga bakol dong kay murag sakit kay mga mata kay nagis sa simbahan nagod sila sa sinagoga i-interrogate siya mura siya og nakapatay og tao nakabuhi man ta siya tao nya sa may claim ni Peter kaduha gid claim Acts 3:16 o 4:10 dili ako ngalan dili ako kundi sa ngalan ni Kristo Jesus ngayong gilansang sa cross. Okay, dang pakonsensya pa to kang Peter. So, mo na nga makita nato dinhi nga tungod ni adto nga panghitabo. Daghan ang niduol og nga naminaw na nakadungog na dinhi sa ebanghelyo for sure. Apan nakakita sila purayba sa gahom ni Kristo Jesus na nakonberto sila diya sa Ginoo. Now, we need to remember na instrumento ra ang laki o babae kung naka sa Ginoo. Kung usay gusto niyang buhaton sa tiwala siyang katawhan, instrumento ra ka. Mo bitaw na nga, di lang ka murag butapok, etc. Kung dilimingon jud ka, Ginoo gamit ako. Okay? Nya mo gusto sa Ginoo nga ang lawas ni Ananias nga wala taw ka barog yun, lisod na og way makahimo sa pagbira-bira niya ngadto ngari giayo sa Ginoo. So para nako mura to punctuation mark kalihugta pak kami lang anak okay nag-testify nga Ginoo siya usa siya sa amahan kay remember tungod sa iyang pagsulti nga siya usa sa amahan nga Ginoo siya nga ang mga katawhan labi na ang kaparian labi na ang mga reliyosong makatawhan ni suway ani ipatay gayud kaniya man makita nato sa John 10:38 but if I do it even though you do not believe me bisag nabuhat mo ko nini, di mo mutong anak ko sa Dios, tuhui ang milagro aron mo makasabot o makahibaw nga ako o ang akong amahan nga nasa langit usa rami. Mo nag-iingon ni Jesus Christ, kay remember sa iyang kinabuhi dinhi pa sa kalibutan. Sige siya kimong milagro. Okay? Hangyo lang ganiyot ang tao bisa pagwapa na ni ilan niya kay remember kadaghanan niya okay yun ni ilan niya nga Ginoo siya ayuhan mi son of David o ayuhon sa Ginoo mga buta kami sa lahon mi o ayuhon sa Ginoo bisag unsa nga mga kondisyon ayuhon sa Ginoo
So, ang miracles na gihimo ni Peter, sign. It was a sign, sinyales, nga siya tao sa Dios. Ipadala siya aron pag-confirm sa misahi, pagkumpirma sa misahi nga ilang nadungog. Ang mensahe sa kaluwasan. So, kung summarize sa ni magsunan, ang Holy Spirit gamit ni Peter, pagkumpirma nga ang ebanghelyo sa mga santos, magud ilang nadawat. Okay? Nga ang miraculous nga confirmation na hitabo sa ni nga nakadala og daghang mga magtotoo. So ato makita din nga ang santos dili hinimo sa tao kundi ang Ginoo may nagtawag naghimo kanilang santos. Kay ang saints are called as not based on sa ilang good works kundi sa ilang pagtuo ni Kristo lamang, grasya lamang, pinaagi sa Bible lamang, sa kamayaan ni Jesus Christ, asa amahan lamang. So the moment sa panghitabo nga ang tao mahimong magtotoo, remember this, nga naha mo follow, magsunod ang good works, kanihan na tao nakapag-usab. Dili kay maguna ang imong good works para ka mahimong santos, dili. Gimo kang santos sa Ginoo para mo follow, magsunod ang good works. Mutana ko niyo sa inyong mga sandalias, balong sandalias yung tukarana na itikod. Ano maguna ang tikod? Dili. Ang tikod nasa likod. Correct? Kay kiwaw kay na maguna ang tikod. So, morning nga makita sa Ephesians 2:8 hangtod sa 10 nga pinaagi lamang sa grasya na luwas kamo pinaagi sa pagtuo o dili ni sa inyong kabulingon gasa kini sa Dios. Dili sa inyong mga maimbuhat aron walay makapasigarbo. Kay ano giara sa Ginoo? Kay kita gihimo sa Ginoo workmanship siya ni umol na to nga mahimutang iya. Nya giumol ta diha ni Kristo Jesus aron magpamuhat og mga maayong buhat nga gipreparar na sa Ginoo bisan pa wala pa ta na tawo dinhi kibaw na siya unsay gibuhaton nga iyang ihatag kanimo nga ikaw na apil na sa iyang pamilya. Kay naa jud tay mga tagsa-tagsang mga assignment nga ihatag sa Ginoo. So in closing, isip magtotoo ni Kristo Jesus ang atong identity na niya. Kinsa ka anak sa Dios? Kinsa man ka santos? Part ko sa lawas ni Kristo Jesus. So tungod ni ini nga mind, naglakaw ta sa bagong kinabuhi nga gihatag sa Ginoo nato pinaagi sa kamatayon ug sakripisyo sa iyang anak didto sa krus. Nya naghimo na ta ani mga maybuhat tungod sa atong mapasalamaton na kasing-kasing. Nga doon na pagtuo o magkausano na taliha sa Ginoo. Aron ang tanan makakita ni ining atong kausaban. Kausaban sa atong kinabuhi, sa atong prioridad, sa atong mga damgo, lahi natong mga damgo, ang mga tinguha nato lahi na. Amen? So for me, kanang makausaban sa imong hunahuna, damgo sa imong batasan, mo na dako kayo nga milagro, na ikaw nakadawat jud ka ni Kristo Jesus, kay imo yun ang ipakita sa tibuok kalibutan, especially sa wala pa kaila sa Ginoo, ang mga change kausaban sa imong kinabuhi. Kung inani ka karon ingon ani na ka. Unsa ka kabati og kinaiya karon lahi na imong kinaiya. Makaon na. Sa unang teacher makaon ng batasan natay mga comment ngayon na. Okay? So, muta na ta sa tong kagalingon. Doon na ba'y makanunayon nga change sa akong kinabuhi? If yes, nga naman, dapat ilmo na mo. O kung wala nga naman, nga wala na may makanunayon nga kausaban. Ikaw ba ang tao nga nagpanglantaw sa second coming ni Jesus Christ? Pinagi sa rapture. Nagsige na ba kagunahuna? Yeah! Doon ang rapture, ngayon ka, Lord, isang rapture, kay nagsige para ba kong maintain ang inambira, yan naman bakadako, pinanitang milyon na nila sa luto, Ginoo, o Ginoo, nag-invest din, kung inaani niya, ba't ko ka-enjoy, ano akong ga-invest, ayaw sa Lord. Kibaw mo? Naimiga si Kone, naimiga si Nalpay,
itawagan siya, kaya nanghatag siya sa iyang yuta. Sa Palawan. Kaya para niya, naman ipos. Sige, claiman na nilpa, pero sa nung pag-claim nilpa, yung bayad pa kang mauni-mauna. Pila ka, kung mo nilpa, ganahan. Ya kani siya mo ni siyang usa ni ingon na mo, why problema pastora kung muwari mo sa laot sa kuan niya, mag-extend mo sa inyong work, pila ka hektarya sa imong pangayon. Kung hatag na niya, mura siya kapulwang hatag ko ganang piso, sa ba? Tag 100. Kaya nakakita siya nga, wa na padulungan ng kinabuhi. Labi na sa pandemic, kita siya nga, hapit na Jude maabot si Jesus Christ. Hapit na yuta niya, tawagan mo. Sige natin, lahat to sa langit, dito may nga nagadagong sa'yo, mag-uwa ng pag galain sa panahon. Di mo tanaw ka na, Lord, himo biya Lord nga, makadungog dyan ko kayo niyo. Hoy, alay mo dire. Okay? Corazon, dali na dire. Yung ka, tapos sa Lord, kanilabak ako. Kasi Lord, kaniluluto po ko sa mga bata, dito, kanang yung mulakon pa ko din, medyo may magkita. If you love your family, tell them about Jesus Christ. So, di sila nga mawagtang gani kung usak ka daw nini nga di mo ka-trace o asa ko niya man makita nimo si nanay-nelpa nila sa ti JOJIE, etc. kanang mga naglako sa Ginoo nga wagtang sila. Nag-pray ko nga pwede na sila. Kibaw mo rapture na. Yung nabilin mo, kaya wa dyan mo to sa Ginoo. Iyon na ang problema. Pero, with love, atong pagsulti dili sa po. Okay? So, manang himo na to ni nga moto atong giya nga prinsipyo, guiding principles sa kinabuhi. Philippians 3:7-11, mo ni ang kang Pablo. But whatever was to my profit, I now consider loss for the sake of Christ. What is more, I consider everything a loss compared to the surpassing greatness of knowing Christ Jesus my Lord, for whose sake I have lost all things. I consider them rubbish that I may gain Christ and be found in Him, not having a righteousness that comes from the law, but that which is through faith in Christ, the righteousness that comes from God and is by faith. Yeah. Closing kami kayo. I want to know Christ and the power of His resurrection and the fellowship of sharing in His suffering and becoming like Him in His death, and so somehow to attain the resurrection from the dead. Cebuano, itong Cebuano ko. Apat kadtong tanan nga kaniadto giisip ko nga bilihon, karon giisip ko na nga walay bili tungod kang Kristo. Dugang paniana, giisip ko na ang tanan nga walay bili tungod sa kahibalo matungod ni Kristo Jesus na akong Ginoo nga labaw pa kaayo ka bilihon. So iyang taga-bili ang iyang pag-ila, kanunayong pag-ila, pagduol, pagsinati ni Kristo Jesus. Kaysa tanang butang nga iyang na-achieve ng kalibutan na. Ya tungod kaniya, gisalikway ko ang tanan. O giisip kong basura. Lamang, aron maangkon ko si Kristo o mahiusa kaniya sa himpit. Wala na ako magbaton sa pagkamatarong nga gipasikad sa pagtuman sa balaod, kundi sa pagkamatarong nga nadawat ko, pinaagi sa pagtuo diha kang Kristo. Pagkamatarong nga gikan sa Dios o gipasugad diha sa pagtuo. Ang tinguha ko lamang mao nga mailako si Kristo ug masinati ang gahom sa iyang pagkabanhaw, makaambit sa iyang mga pag-antos o maisama kaniya diha sa iyang kamatayon uban sa paglawom nga banhawon usab unta ako. Nangita siya sa iyang resurrection. Ganahan siya ma-sure iyang resurrection. Magsunan, naglawom ako nga mawat unta niya ang atong pinakalabaw nga tinuha karon. Labi na nag-anam na dito pikot ang dalan padung sa langit. Amen? Mag-ampo kita langit ng amahan. Salamat sa imong pagkasabot ka na mo, na naamin mo, santos ni dili pinasikat sa tao, dili sa mukang panimuha kundi ikaw nga nagtawag ka na mo, himong apil sa imong banay. Kung na imong mga santos, Lord, physically pure and morally blameless, sacred na may diha sa imong atubangan, Ginoo himo ang taong among ampingan, kining bag-o na mong kondisyon o posisyon diha kanimo. Nga di na mo hugaw-hugawan o di na mo himuuli nga murag minus kaayo kay sa ubang butaning kalibutan. Manang kabangin mi nga among memorize ang Philippians chapter 3 verse 7-11 ug among itugyan kanimo ang among mga kinabuhi amahan
mo give in mi sa imong mga gusto, dili sa among gusto. Sa imong mga tinguha, dili sa among tinguha. Sa kamayan sa imong ngalan. Salamat sa imong mga pulong nga imong gihatod kanamo karon. In Jesus' mighty name. Amen and amen. So, as farewell, again sa mga naa naminaw karon next week, paminaw na usab sa mensahe aron ang imong spiritual life, namatay spiritual life, mabuhi o kung buhi na ka, mas malig-on o mas mulambo ka, ma-healthy ka. Kung sa diyang healthy atong spiritual life, healthy sa dang atong panglawas. Pero imbitara ang imong mga friends o ang imong mga relatives, imong family nga maminaw sab sila pinaagi sa adto lang sa The Door of Hope sa FB, unya i-share nila ngadto sa ilang mga cellphones ang mga mensahe. Kaya ang kinabuhi dili mahitungod kanato kundi dili mahitungod gayud sa buhi nga Dios. So may kasunan, I praise and thank the Lord also Lord. Salamat kay sa mga katawhan nga nakanunay nagatabang sa prepare ini nga lugar sa tanan Lord na kinahanglan hitabo ni nga among video sermon. Lord, we give you praise, glory and honor back to you alone in Jesus name. Amen and amen. Christ be with you all, His peace, His love, His joy. May amen. In Jesus name. Amen. Shalom.